Usa pa kakaayo sa Dios ang kahupnganan. Ningon ang Kolosas 1:19, kay namuot nga mapuyo niya ang tanang kahupnganan. Unsa man ang kahupnganan gisgutan ning bersikuluha, daghan ang mutubag nga kahupnganan kini sa pagka-Dios. Bisan gusto kini, wala man isaysay ni Pablo ang pulong kahupnganan dinhi, ginamit ang pamulong sama sa pagka-Dios o sa Dios ba. Ingon lang siya nga nahimuot nga mapuyo ni Kristo ang tanang kahupnganan. Dunay butang nga giila nga kahupnganan ug nahimuot nga mapuyo ni Kristo kining kahupnganana. Sa Kolosas 1:10, wala magpasabot sa kadato sa pagkamao sa Dios ang kahupnganan, kundi sa pagpadayag ning kadatua. Puyo diha ni Kristo ang tanang pagpadayag sa dagayang pagkamao sa Dios, kabuhatan ba o sa iglesia. Nagpasabot og pagpadayag ang kahupnganan sa Kolosas 1:19.